Hello everyone! Nanangutanan ako ngano daw nisulod ko og online dating. Okay, atong tubagon og sugdan nato sa tinud-anay ha. Ngano di ay? Ngano nisulod ko og online dating? Kung ganahan ka makaton og makahibaw sa tanan, humana og tanaw ang video. Hi everyone! I'm Juliet and welcome sa akong LDR Survival Guide. Maghisgot ta about red flags, green lights, mga scammers, love bombers, mga airport moments, ug unsa jud ang feeling sa tinuod nga connection. Dili ni permi nindot tan-awon, pero pwede jud siya mahimong nindot. So stay with me. Atong sabton ang gubot ug ang kahayag nga kauban sa usa ka long distance relationship. Hello everyone! Nanangutanan ako ngano daw nisulod ko og online dating. Okay, atong tubagon og sugdan nato sa tinud-anay ha. Ngano di ay? Ngano nisulod ko og online dating? Kung ganahan ka makaton og makahibaw sa tanan, humana og tanaw ang video. Kay kung tinuoron ta, daghan jud kaayo og mga tao sa apps nga wala man jud nangita og tinuod nga gugma. Labi na tong mga naa sa gitawag nga first world countries. Naiuban, klaro kaayo nga passport bros. Kanang mga laki nga ganahan og babay gikan sa mas pobre nga nasod. Kay para nila, masayon ra daw i-control. Nasay uban nga nangita ra og holiday girlfriend. Kanang pang selfie ra, pang show off sa barkada, unya biyanda kay nighuman sa bakasyon. Mura kag bagahe ba kumbaga. Og nasa tong mga guba na jud, mga laki nga sige kapildi sa ilang lugar. Unya nangita og Filipina or Thai nga makapabalik sa ilang self-esteem. So yeah, dili jud siya ideal place para magsugod og love story. And trust me, kabalo na mi ana. Nakita na namo ang screenshots, nakadawat na mi mga pictures nga wala jud namo gipangayo. Nabasa na namo ang mga weird nga messages. Nakaton na mi mo analyze sa ilang hidden meaning. Pero bisag daghan og basura didto, dili jud pasabot nga wala jud worth it nga tao. Some of us, pareha nako, nisulod sa online dating not because desperada, but because open sa connection, open sa posibilidad nga makakita og lalaki nga mutan-aw sa sulod. Dili lang sa profile picture. Sana all. Wala ko'y gipangita nga ticket palayo. Wala ko'y gipangita nga sponsor. Wala gani ko'y kasiguro kung naabay tinuod dito. Pero, niingon ko sa akong kaugalingon. Maybe naapod diha nga parihan ako, kapoy na sa fake love. Then, magsugod na mo og chat. Og sa tinuod lang, 99% sa experience, bad. Naayuban dili kabalo muhay, nga dili pick up line. Naayuban, muas og pics before pagani mangutana sa imong name. Naiuban mo message og, "You look like you'd be a good wife for a serious Western man like me." Like, galine up mi diri. Naghuwat nga piliun sa naa European passport. Naiuban, walay pakialam. I'm just looking for a fun while I'm in Asia. Seryoso? Mao na? Sa kadugayan, dili na ka masuko. Kapoy na lang, mura na lang og ang app kay lugar para i-treat ka as a discount version. Mas barato, mas submissive, masayon pugngan kaysa sa ilang kababayan. Then, mag-reflect ka, ngano lagi ko na adiri. Pero, ang pinakabugat, dili ang disrespect, ang self-doubt nga ilang gibilin nimo. You start to think, maybe sakto sila. Maybe I'm not worth more than this. Maybe mao ni ang pinaka-best nga akong makuha. Mao na ang pinaka-dangerous nga baka. Kay kung kapoy na ka, kung mingaw ka, kung nakita na nimo ang tanang fake, musugod kag ubos sa standards. Not because wala ka kahibaw sa imong worth, but because nahadlok ka nga walay laing makita
sa imong worth. Ayaw jud og tugot nga matrap ka ana. Don't ever lower your standards. Kay nigsugod na nimo og sayon-sayon imong standards, magsugod pud kag excuse sa mga laki nga walay klaro. Manghinaot ka nga, siguro he loves me, siguro mausabra siya, basin demanding ra ko. Pero daghan na kaayo kog nakita nga mga babay smart, strong, beautiful women nga ilang gituo sila'y problema. Kay ang laki wala nagtuman sa iyang saad. Let me tell you this, kung tinuod gani nga nagmahal siya, you won't have to beg for his time. You won't have to explain what respect means. You won't need to apologize for wanting stability, communication, and honesty. That's not too much to ask. That's just basic human decency. Pero, kung magpabilin ka sa mga tao nga dili para nimo, musugod kag doubt sa imong kaugalingon, musugod kag tuo nga normal ratong mga I love you sa day 2 then nawala sa day 5, dili na normal. Saba ra sila, daghan lang sila. Pero, dili pasabot nga kailangan nimo silang dawaton. Sige, istoryahan na to ang mga red flags. Labi na kung bago pa ka sa LDR world, mga butang nga kinahanglan nimo bantayan. And, trust me, kung naana ka sa LDR or thinking about entering one, this is your warning. Una, ang tao nga dili kabalo mo effort. Kung ang laki mo text ra nimo kung naa siya'y gana or kung free lang siya, red flag na. This isn't just a chat-chat ra. This isn't some casual fling. Kung seryoso siya, mo effort jud siya. And no, effort doesn't mean once a week reply or tawag lang ko kung wala ko buhaton. Effort means mugahin og time para nimo, mangumusta, mangutana about sa imong adlaw, mupangga bisan sa gamay nga butang. Ikaduha, ang tao nga sige lang og delay sa next step. Kung dugay na mo sigig chat, months na, pero hangtod karon wala pa planong magkita in person, hala suspicious na kaayo na. And yes, naman dyan mga rason, di ba? Sa trabaho, pamilya, budget, pero kung puro rason, walay action, red flag na. Don't let someone string you along. You deserve someone nga ready mo commit o tinuod nga plano. Ikatulo, ang tao nga dili ipakita ang tinuod niyang kaugalingon. Kung perbe ra siya sa text or dili mo face reveal sa video calls, klaro kaayo na. Unsay gitago niya? Ngano man? Maybe scammer? Or maybe dili lang jud siya genuine? Trust your gut, sis. So, ikaupat, ang tao nga mo reach out ra kung naay kinahanglan. Mao ni ang pinaka-common kung ang laki mo message ra kung naay kinahanglan nga tabang, naay pangayuon, or mangayo lang permi og support, emotional or financial. Huy, day, pagmata, gigamit ra kaniya. Ayaw tuguti nga mahimo kang ATM or emotional shock absorber. And then, apajoy pa surprise visitor drama. Kana bang laki nga mo text out of nowhere? Baby, surprise! Naanak ko sa Philippines, na ako karon sa hotel, this and that, can't wait to see you. At first, mura kag kiligon, mura kag moingon, grabe, he really came here for me. Pero, wait lang ha, let's slow it down. More often than not, dili ikaw ang first choice. Maybe second, maybe third, or naay laing babay nga giuna. Maybe nag-meet na sila, wala lang ni work. So now, ikaw na pud ang sunod. He's playing his cards, testing kung asa mo work, kung asa mas open ang girl, kung asa masayon ang access, kung kinsa ang wala pa kaayo naka-realize sa iyang true intentions. Ug ikaw na pud ang naigo. Part na pud na sa iyahang rotation. So, no. His surprise visit is not always about love. Sometimes, it's about convenience.
about kinsa ang ni-reply, kinsa ang wala pa ka-block niya, kinsa ang nagdala sa sweet talk. And the worst part, magpautang pa na siyag utang nga pasalamat. Nagbiyahe ra ba ko para nimo? Pero girl, don't fall for that. Effort without respect is not romance. It's a red flag in a bouquet of lies. Remember that. And hey, let's be real lang sa kadali ha. Yes, daghan jud mga laki nga gadula ra og games, pero dili po ta magpakaron ington nga puro rata inosente. Kay kabaluta, na po tay kaugalingong mga scammer. Mga babae nga moingon og I love you after 2 days, pero ang tinuod, nangayo ra da itong bagong cellphone. Mga babae nga murag love ko no ang gi-offer, pero ang tinuod, negosyo ra day ang tanaw nila. It happens both sides. So kung nagtanaw ka ani, bisan asa pa kagikan hinumdumin niha. Dili na sa lugar nagbase ang tinuod nga gugma. Naa na sa pagkatao. It's about how you love, it's about who you are kung walay nagtanaw o kung walay kayuhan nga makuha in return. So, kung naapa ka karon sa middle sa LDR journey nimo, maybe naghuwat pa ka sa inyong airport moment. Maybe naglibog pa ka kung tinuod ba ni tanan? Or maybe gapanambal pa ka human sa kasakit. Kabalo ko, you're not alone. Dili ka buang nga nituo ka sa love. Bisan ang uban dili na kasabot. Valid jud na tanan nga gibati nimo. As I promise, muuban ko nimo aning LDR maze. Nakasuway ko sa tanan. Doubts, hilom, late night og mga pangutana, pero nakita pud ko unsay hitsura sa tinuod nga love. Kanang bisan layo mo, pero kamo gihapon ang gipili sa usa-usa. So stick around. Pangutana lang, istorya lang, share your story, share your heart, kay kani nga space, atong space, para ni sa mga tao nga mutuo gihapon nga ang tinuod nga gugma worth jud i-fight. And I'm right here with you. Padayon lang ta. And this, mao pa ni ang sugod. Next time, musulod jud ta sa lalom. More red flags nga naay bantayan. Pero, naputay green flags nga mga sign nga moingon, yes, basin kani. Worth jud ni siya. Muistorya ta about unsay angay buhaton, unsay angay jud likayan, ug akong i-share ang mga real life tips kung unsaon nimo pag-ilhan. Ang laki nga nagduwa-duwa ara versus ang tao nga seryoso nga magtukod og tinuod nga relasyon. Kay love across distance, dili na imposible. Kinahanglan lang jud ka kabalo unsaon pagbasa sa mga timailhan. So, ayaw jud mog absent. Padayon ta ani, together gihapon ta ani nga journey. Bye for now.